Yara. Ano pangusa ka buok na yung hiwa-hiwa. Hey guys. Wow! Good evening! Good morning! Nagkakaroon sa among sa kanan guys. Magluto ko o bangos. Pritohon ako guys kay na may sudan o mapuhon o karon. Ikaw kauban guys. Igda-igda na kayo managkaon. Nawa o. Yan. Oh! First time pa rin akong luto ano nga lutuan ng guys. Wow! May atay oh.
Kakapaso. Tukutok at marami na akong paso. Oh no! Ako, nabasa na yung dingding. Kaya to tinakpan na lang kasi lumilipad yung mga oil. Lumilipad sa mukha ko, sa kamay ko at sa dingding. Ah. Out! Ayaw masandok. Okay. Yan na. Wow! Kulang pa yung ulo. Tayo. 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 Mga unta guys. Kain tayo. Si Umay, di naman mukhaon si Umay. Kain tayo guys. Kain tayo. Kain tayo guys.
Wow! Oh no! Daghang salamat guys sa pagtan-aw. Good evening. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.